everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Nga anak siya ni Celes. Oh, yun. Mao nga magpalit ako gas, aron ato lang madauban ka ng mga malita. Uban sa soul niya na. Ayaw una. Oh, Julia, kanong di pa man mo ipasunod kining mong ebidensya ni Helena? Ha, Julia? Wa lang. Naghuna-huna pa ko nga pahilakon si Helena. Usa. Bakwion ko na nga akong pagbinutan sa iyang atubangan. Gusto na ko nga magpakiluoy siya nako, Franco. Aron ihatag niya ang maleta ni Celes. Usa. Pero di ka mapalpa ka na, Julia. Salig lang nako. Maghuna-huna pa ko kung unsaon nga mag-uulog maayo si Helena. Pero Salig lang lagi nako, Franco. gusto lang ko maniguro, Julia. Nga wag yung ikapakita nga ebidensya si Helena kang Alejandro. Nga anak siya nini. Importante kay ni Helena kining mong malita para siyang pagpailaon niya sa iyang kaugalingon nga usa siya ka Aldimir. Relax. Relax lang, God. Naunsa ka man. Isalig lang nako ang tanan, Franco. Labaw na kung dili gusto nga mahibaw si Alejandro kung unsa si Helena sa iyang kinabuhi. Busa, relax. Relax. Hatagi ko og higayon nga mo enjoy. Okay na ka? Dili pa. Samtang tuwa pas laing mga kamot ang maletang pink. Dili pagit ko ukilan to. Nagkasabot ko. Ayaw ka balag. Tabangan ka nga mabalik ni mo ang malita. Pero mayo tingali nga magpatabang ka sa imong higala. Si Miko. Ha? Kanang Miko ang nanawag ni mo nga dunay ni sa kadinhi sa imong bahay, di ba? Misulti si Lola ni mo? Oh, suod na day mo anang tawana? Higala lang mi. Dili mi suod. O wa ko'y pagsalig niya. Oh, ha? Lando, sige na. Mamauli na lang ta. Ako pang atiman nun si Sir Alejandro. Imna nang imong gatas, Papa. O niya, mungkaon ka na. Makiglungan ko ni Helena. Papa, yan na pang masuod ka man sa laing tao kay nako. Pangutan-a ang imong kaugalingon, Shane. Unfair kay ka. Mao na ako nakita ni mo, Papa. Unsa man gid ko para nimo, Shane? Akong amahay. Unsa man kay buhaton sa anak ngadto siyang amahan nga masakiton. Sorry, Coin. Uwa ko makaatiman ni mo, Papa. Pero may nurse man ka. Unsa pa may akong buhaton? Bisan mo pakita lang kanako, malipay na ko ana. Pero unsay imong gibuhat? Samtang nagdisol ko sa kong kahimtang, tuwa ka sa party. Wa ka magtarong sa imong pag-eskwela. Ang. Naguol man ko nga naguna-una ni mong nasakit ka. Buot mong ipasabot nga maiskapo ka sa imong obligasyon nako isip imong amahan. Unya karon mamugos ka na nga moatiman nako kay duna ka na'y kompetensya. Si Helena, Dili taon mi ka-level anang imong nurse pa, uy. Anak ko ni mo. Samtang siya, nurse lang ni mo. Magwang sa maid. gawas na. Ngano pagawson man ko ni mo? Nga atimanon man ta ka? Dili ko ganahan og tao nga moatiman kay gisugo. Napugos ka lang sa pag-atiman nako. Busa, gawas. Gawas!
Sorry na dugay ko nakasaka din sir. Gidad-an natin kasi mong gatas. Oh, ambi ka ng damong gatas, Helena. Imong giinom ang danyang gatas? Samtang ang akong dawat nimo imna? Unsa man ang imo? Panginsulto? Nahibaw ko nga kinising-kasing ang pagdani Helena og gatas para nako. Samtang ikaw, gipugos ka og sugo sa imong inahan nga atimanon ko. Manginsulto man ka og anak pa? Kung gisakitan ka, tarunga ang imong kinabuhi. Maulay kalipay nako, Shane. Muundang kag inom, unya, magtarong kag eskwela. Sir mo na sab. Sir, masuko na sa tunako. Pasag di siya makarilay sa iyang sayop. Iyon na, anong naghilak man ka? Ha? Ayaw pa makak. Hubag ang imong mga mata. Klaro kay nga gikan kang naghilak. Napuling lang ko, sir. Mauna, napuling ko. Helena, dili ta ka anak. Pero nakailak ka iko nimo. Kung unsa man kani ang imong gihilakan, makalaom ka makatabang ko nimo kung imo kani isumbong nako. Okay ra ko, sir. Unsa man, mukaon ka na? Sige. Mga unta. Julia, nung ka? Ano katawa ba ka? Nahibaw na ko sa akong buhaton. Usaban, imo na ning sunugon ang malita. Dili pa. Mutanaw una ko sa reaksyon ni Helena karon nga nakuha na nato ang pink nga malita. Sige, hindi na ko magdugay, Franco. Julia, ikaw kalimos imong mission, ha? O lagi. Pero, kinahanglan pangitaan ko ni Mughilo nga dili dayon makamatay. Usa? Imo nang misyon, pangitai ko og hilo nga dili dayon makamatay. Kanang inanay ang resulta. Kanang hilo nga dili daling madetect. Okay. Sige, tago ilang una diha ang pink nga malita. Mayo kay may balik dayon siyang kwarto sa Sir Alejandro. Ay, hangtod karon. Laguna ako na paghihapon ko. Kung saan ako nga, mabawi ang pink nga maleta. Helena, Lando, naghinugtok naman sa ka din sa greenhouse. naguna-huna lang ko. Kung kinsa gyud ang mikuha sa pink nga maleta. Maugit kito ang target sa kawatan. Kana lang na siguro ako. Kaya niya kuhaa ang imorelo nga mahalon. Kung ang maleta ang target sa kawatan, may nagsugo gyud niya. Gusto ka? Pero ang pangutana kung kinsa ang nagsugo sa maong kawatan. Wa ko'y laing kaaway din gawas ni Ma'am Julia Lando. Gusto ka? Pero, nganong maumani ang iyang gipakuha? Kung siya man gani ang nagsugo. Giyon sa man niya pagkaibaw nga, doon ay malita sa imong bay. May nagbantay sa akong mga lihok. Gusto ka? May naniid ni mo. O gang mo gasto lang para panidaan ko. Mao si Ma'am Julia. Nganong kuhaon masab niya ang malita ni mo nga pink? Unsa man niya? Ha? Helena? Helena? Tubag ako. Unsa may nagkapa-interes ni Ma'am Julia? Sa daan na kayong malita, nga iya pa sa imong mama na rin. Lando. Daghan kong mga butang nga dili pa mahimong isulti nimo. Pero iyo ka bala ka. Moabot rang adlaw nga mahibaw ka. Miabot na si Ma'am Julia.
Lando, paliho ko og pahiluna sa sakyanan og tarong. O ma'am, Hayan si Helena, Lando. tuwa sa luyo ma'am sa greenhouse. Okay. Mayuhag yung mo daw drama ining nagkahon ako eh. Diin magkasagikan. Mama, diin ka ba kikan? Shane, nga naman ka nga naging ngos mo ka diha? Gisakitan lang ko sa gibuhat ni Papa. Nga naman, unsa may gibuhat sa imong amahan? Laliman ka? Ako siyang kidad gatas. Unyawa niya imna. Pero pag abot ni Helena nga nagdaog gatas, ayun na yung giinom. Ma, sultihigot si Papa na dili maayon yung gibuhat. Ayaw na. Usa? Pasagda na lang ni mo si Papa nga mapasakit na ako. Shane, gamay na lang ang kuwang sa atong pag-antos ining paya. Gamay na lang. Diin ka masama. Usa makay kilakaw ni Mama? Usa may ang kilakaw kadlawng dako? Unsa ako makahan ako, ano makuha na ako ang pink na malata. Oy! Namuwak naman di ay ang mga rosas din eh. Ma'am Julia, iuli na ko ang akong malata. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.